Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and gave me dignity. Mao na ni ang iyang klinik? Mao na ni. Welcome! Oh, Kaila ka sa kong kauban? What a small world. Kaila mong duha? Nobi. Kaila ka niya? Nagkita na mi. Pero wa mi magkailhanay kay midali magkukugbiya tungod sa kahadlok. Kahadlok? Saan sa? may lalaki nga miaway niya dito sa daan o tungod sa akong kaluoy. Gipahunong ko ang akong auto o migawas ko aron ako siyang tabangan. Nakita ko ni Jack nga nag-atang og sakyanan. Iya kong gigunitan kay gusto siyang makisulti nako. Og timing nga sa paggunit niya sa mga babae, moya mong paglabay. O kay babae may kontra sa mga lalaki, out of respect, gipahunong ko ang akong auto. O gusto ko siyang labanan. Pero kalit man siyang midagan sa dihang may jeep nga milabay. Hinungdan nga, wa mi magkaila-ila. Tay pa. Kinsa tong lalaki mong gingon, Nobi? Si Jack? May lain pabagod nga magsamok-samok na tunduha. Si Jack. Animal kinitawhan na da. Salamat sa mong pagluwas akong asawa ha. Asawa? Mao na among gianhi. Gusto ko mamabdo sa ako asawa. Kay mo igipangayo sa iyang inahan. Niya ba si Dr. Medina? Wa para ba siya, pero makatabang tingali ko sa inyong problema. Makatabang ka? Ay, husto tuod. I'm Nobi. Ug sorry kaayo nga midali kog biya. Ug wa magkapasalamat nimo sa imong pagluwas nako. Tungod sa kamaldito ni atong Jack. Wa na kaso. At least, nakailan ako sa binuhat nga gustong among-amungan ni atong hambugero. Wag ito ayo tong tawhan agad. Di na lang ko magsusi nga nung nasuko ka atong tawana. Pero murag makatabang ko sa inyong tuyo sa doktor. Makatabang ka? Yes. Ikaw makatabang? Yes, kung ikaw ang asawa sa imong kauban. Ako si Alma. Alma Miranda. Alma Miranda? Ang anak sa usa ka shipping magnate? Nakaila ka sa kong mga ginikanan? Kinsa makaywa makaila sa imong mga ginikanan. Adunahan na, pero generous. You really know my parents. Dagan sila mga estudyante nga natabangan. Tinood na. Usa ka sa mga beneficiary sa kong mga ginikanan? Dili hinoon. So, wa man ka din ang doktor. Mubalik na lang mi. No, pero sa ako nang gikaingon ninyo, makatabang ko. Dagan sa kong mga kaila nga nagkinahanglan og kwarta. O kay medtech man ko, mahimong makapangita ko og sperm cell donor. Gusto lang yung kong makigsulti sa doktor. Okay, dili ko ikaw mapugos. Kini, pilapi lang hinuon niyo. Kinsa ganito yung ngani mo? Miss? Nobi. Pilapi ni. Ibutang ang type sa imong dugo. Og uban pang mga credentials aron mahiling na sa doktor. Okay. Ambi ang filapan ako. Yeah. Niya na nga akong gifilapan. Please call me Ronel. Ronel Delgado. Medtech ng clinic ni Dr. Medina. Glad to meet you, Ronel. Og salamat sa pag-save mo na ako gikan atong bastos nga Jack. Don't worry. Bisag kinsay maatla na ako nga nagkinanglan sa akong tabang, ready kay kumutabang.
Ready ka mo buhi sa imong kinabuhi? If needed. Sige. Wala ka na tanaw ba? Ronel, right? Nice meeting you, Ronel. Mubalik na lang niya ko niya ng doktor. Anytime. You're welcome, Miss Miranda. Novi. Gwapo siya, no? Naibo ka? Naunsa ka? Mura ka man good og. Gikilig atong tawhana. Kung mo dahil gikilig na? But in fairness, gusto ko nga parehas niya kagwapo ang mamahay mong donor sa sperm cell. Unsa? Puslan man nga magpamabdos ko sa wa ko maili, kanang gwapo na and bright. Hinoon. May katarungan ka. Ayaw pangitag donor nga parehas ni Jack. And speaking of Jack, naana sa this parking lot. Ikaw na sige huwat, anak. Animal kinitohan na da. Manawag ko sa guard aron papawaon siya. Kakita na siya nato. Mula house ko. Dili ko mo parking sa exclusive na akong parking area. Nganong imo kong gitawag ba? Nga sige ha magini mo gatang-atang si Wilma. Wa ka paghihapon magkasabot sa kong tuyo ni Alma. Gusto ko siyang pakaslan. Aron, impas ang tanan natong problema. Musamot ang kasuko ni Alma sa imong gibuhat nga pagpabugos. Wala di siya gusto ni mo. O niya kay may gusto mo ko niya, ha? Gusto ko siyang maoy makaluwas sa atong pagkapobre. Mapakyas ka lang, Jack. O ganun nakasiguro mo ka, ha? Ingna si Alma, kay may kontak makamong duha, kanang nubi, maunay akong lugoson. Nailahan na ginako katong misteryosong babae nga ako gitabangan pero wa magpasalamat. Ha? Di mo na nailan, boss? Kunya, kisa may pangan niya. Anong nangutana man ka? Ingon, maguga nga imo na ilan. Kita ba itong duha ang nagkuyog. Katuhi gayon na, di ba? Limot ka. Oo, kita bitaw. Nya, apil day kag luwas niya. Magani kang gawa sa auto. Ay mo gawas pa dahi ko. Nga, may abot naman si Superman. Sakto sad no. Boss. Oh. Kinsa lagi ito mong babae, boss? Gwapa ra ba to? Misamot ang iyang kagwapa, Chukoy. Kung magkaatubang mong duha, unya magkasulti mo. Nindot pagigtingog. Ibog ka? Ambot lang. Mangambot pag yun. Durom kayo ni Mugdaig. Unya, mangambot pa juga? Basta, gwapa siya ug ang iyang tingog murag dugay mawa sa kundunggan. Aw, wa na. Ibog to the max ka na, boss. Ay, doon alay problema. Ha? Problema? Hmm. Unsa may problema, boss? Murag tumboy to si Nobi. Unsa man, nakapili ka nag-sperm? Unsa gani to? Sperm cell donor, ma. Maoron. Doon na. Wa palagi. Kinahanglang mamili kag maayo, Nobe. Puslan man nga manguyab kag tumboy. Unya, magpaanak ka sa lain. Kinahanglang pilion ni mo kanang maayong kaliwat. Of course, ma. With good breeding gyud ang akong pilion. O gwapo sabang donor. Unsaon man nimo pag-ila nga good breeding ang imong mapilian? Nama sila yung mga credentials, ma. Mamili ra ko. Anak, Imo na sa kong sudyaan, ma. Kay gipili na ko si Alma. Mahal ka kaayo na ako. dili na ta maghisgot mahitungod ni anak, Nobe. Hinuon dako ang akong pagsalig nimo. Nga ang mapilian nimong donor, dili nato mahayan. Doon na ka ba'y problema? No, wa man ma. Dili ka makalimod.
Ganihara ko nakamatikod nga nagsige ka lang panghupaw. Wa ni kaso ma. Mahimo bang mahibaw ko? Nganong nganong doon na may babae nga makagustog tumboy? Labing siguro, financial aspects ang hinungdan. Nganong makagusto ang babae og tumboy. Labi na gyud kun dato ang maong tumboy. Ngano? Doon na ka na ba'y gikaibgan pero uyab sa tumboy? No. Wa ko'y nagustuhang babae nga na-attach sa usa ka tumboy ma. O niya? Ngano na isyu man nimo ang babae nga uyab sa tumboy? Ambot ba ma? Nganong murag naluoy ko sa babae? Gusto siyang mamabdos o nakinangnan siyang sperm cell donor? Mo-apply ka? Of course not. Kuan. Nakapalibog lang siya sa kunahuna. Nganong gusto siyang manganak? Dili ka man ka interesado sa maong babae. Then forget her. Bitaw man no? Nganong magunahuna man tuod ko niya? Salamat ma. Kinsa maning nanawag na ako? Dili man si Alma? Hello? Hi. Do I know you? Mao ni ang medtech nga inyong giadto sa klinik ni Dr. Medina. And your savior, remember? Oh, how are you? I'm fine. How about you? Very much fine. May mo ta magkita? Huh? Ngano? Masuko ang imong boyfriend nga tumboy? Kuan lang ni, may tungod lang ni sa imong problema ang atong panagsultihan. Manangid una ko ni No, no, Alma. no, no. Ayaw na sulti si Alma nga gusto kong makikita nimo. Dili sa mahimong basta lang ko makikita ni mo nga dili mananghid niya. Tingalig lain nun niyag sapot. Ingon ka niya na kaday hard sa imong uyab nga tumboy? Dako kog utang buot ni Alma. Siya mo ay may gasto sa medication sa akong inahan nga may cancer. Gihimo mong sacrificial lamb ang imong kaugalingon para lang sa imong inahan? Mahal ko kaayo si Mama. Siya na lang nahibiling bahandi sa akong kinabuhi. Nakasabot ko nimo. Og natandog ko sa imong tinguha. O gusto lang ko mutabang nimo. Hinungdan nga gusto ko magigsulti nimo. Kanang kita lang duha. Kanang di may bawas si Alma. Naluoy ka na ako. Yes. Makahimo ka sa pagpagkikita nako? Kuan. Ay gahadlok. Dili ko pahimuslan ang problema. Ang imong problema. Ay noon, andam ko mutabang. Aron matuman ang imong mga pangandoy sa mong inahan. Ni ana si Alma. Sige na, bye. Magkita ta? Kuan, ako rin manawag nimo. Sige na, dili ko gustong maabtan ta ni Alma nga nagsulti. Basta, magkita ta. Ako rin lagi manawag nimo. Abot nga nung di masab ko makabalibat nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!